Nih, handa ka kaya man lakay? Nadalo sa met lang arod na saya at lakay. Day pansyon day di apong lakay. Bakit? Ni apeng arod kasta tilang lakay. Skalag kakapsot. Pero minsan met nga malmalday kan. Uwe, talaga nga nakalililay ka tawag daway. Basta talaga lakay. Malaglagip mo man siguro dedi hapong lakayan. Among lakay, kasta talaga ti biyag. Kasta amin ti papanantayo. Anda talaga tiyang puti papatay. So nga, awate mo. Awan dedi apong lakayan lakay. Nabay nga naawat ko na bakit? Dapelangis na ilikit, nawat ko nga sigo din. Tadinak malapin na manaan. Kuray singkula ko ma. Apay kasta ka lang kay. Anya ti pagdidayam. Kit pa natin narantak tinasapa bakit? Nga napanyan ta kampusan to. Awan yung bati na nga ron. Awan tinabagi. Nabagi nga niya lakay. Awan nabagi ka digiti ata. Kuray basit la ko ma. Adan na ko na kanya. Oo na eh. Ay na. Isang sangita mong lakay. Tawan na bagim na atangin. Alam, bayam kat di ta. Ilot mong kanto man kat di. Ta pakaning kanto. Hu! Kunang malangin bakit? May isang malat ang mamay pakangkan niya. Hindi ako malakay. Dahi ta bibing ka man adulpet. Di ta ka malangin. A few moments later. Nagkapang bagay? Di kamo yan daw kung pagbeni lakay. Apay kasata langam. Na-stroke kan sa mutin bakit? Nagdiwig ka mutin. Huwag nga rin lakay. Bigla-bigla nagkastuyan. Nagapuok lang may tinda kumpad. Apay yung bagay? Inan-ano na kan kumpad Benny. Sa balin sa mo't kinamayan na king ka na. Agalwad kanyak dito nga Benny. Ore kita na. La. Awan lakay. Napalalwak sila tinangan dete. Impasango na kanyak nga atidog kendakil ay linapet na. Ken do aliminta nga itlog lakay. Kit na imasak meteng. Ay, sa balin sa mo't magbagamong bakit? Saan met lalakay? Napan ka nung aming nasapayan ta kampusan ti itay. Ni nga rod kumpad Benny ah. Kinakauna kanyak. Pauna di nga tao. Inaklentid daanan. Naunaan na kami at niya ba nagkitlakay? Anya takayat mo ka sa un bakit?